Sana dalian nag-answer mong module kay mga taglamak. Iwat sa diya pa, uy. Dagan para balik kayo kong module. May nanay mo nila na ko classmate. Sige, daghan naman ka nimong module. Muna lang ko nimo karang taon. Sige ko, uy. Ako na ni tiwasan ako module. Part, pwede mo tana part. Tama imong pangutana part. Nang asal dit ang balay nilang ko anday, sana. Nakatuod ko part. Pwede ra sig dari agion pero mas nindot lang yung dari. Dari layo ra man pero usam de tuyo mo de. Dalawa lang ko siya module ba kay tabang ko sa module lagi. Pero pwede naman ka diri, lakto di siya diri. Oh, lakto ni dari siya. O sige sige, salamat kayo. Ah, sige, part. Ayo sa dari. Mo siguro ang balay nito, siguro. Sana. Ayo, ay Kol. Kanang ikaw mo ipapa ni Sana Kol. Uy, ako dong. Sabi tuyo nimo. Uy, classmate. Naaling ka, classmate. Ay Kol, may hapon na Kol. Ay classmate, kaning tabangi ko module bi kay. Isura sa module oy. Mas maining tabangan ko nimo kay team up ta ba kay para kanang kuan kanang nindot. Lakay kas mo agol og kauban. Uy, pamauli ako classmate pa si BG. Sige na. Sige, module mo. Muna ko tuwas diri. Module sa midri ko la. Ah, sige. Dayon. Uy, usa na day ka nga kuan sana. Kanang usa na day mo naman. Pwede pang science. Pareha ta science, upos ko naman. Ano yung pang science din? Naman. Tabangi ko ani be. Isuda sa din science so may man kakay bright ka ni science. Sige, wala problema. Sana. Mulakaw sa kuha, sa ko salamak pag module sa mo diha. O pa. Sige. O sige Kol kay kanang module sa midri Kol. Isuda aning kuan uy aning mat uy naglibog ko. Sana wala naman imong papa. Ako isuda mo ba? Nakatry na ka ng tusok-tusok. Usi, tusok-tusok BG, uy. Wala na pong katry, umsa na siya. Ah, dili ba? Kanang tusok-tusok akong giminsin mo nga. I know, sentyo majid ka, kasi kakatry na. Salig lang na ako. Kay, nindot man ni siya. Kung sabihin yung ni BG, tusok-tusok o module. Aw, dili man good. Yan niya ako direct para estudyante ba niya. Wala man sa imong papa na kita naman mo diri. Hindi na ni kay buhaton. Nindot man na good. Promise ay salig lang nako. Ako bahala. Matay hapon na raba niya, mamisita pa ta. Kung mamisita kong siya na, sugton ka kusa. Sus mao na ni ron. Bugo ra bag sa mat. Aw iyang papa na to yang diskartian. Para ka diskarte tang siya na pang sus. Oy, Kul! May hapon diya. Mga hapon sad. Naon ta may importante tuyo, Kul ba? Asa day ka, Kul? Dili ko sa umadong, mangguna ko nga to. Asa man dayro si Siana, Kul? Tuwa dito sa mo dong. Usa may gibuhat niya, Kul? Ano module ra man to dito dong. Kisa may kauban nato niya, Kul, siya ra to usa. Module mo to dong, nampi ka ban classmate dong. Kinsa man kasmita, Kul? Si PG beto dong. Hala, si BJ inyang kuyog, Kul. Na, manyar ba kayo na si BJ, Kul? Tinuod yun na, Kul. Sus, kadaghana ra pagbabae na anak. Dagbaydo ra ba kayo na ra ba? Ay kibansay mong anak, Kul. Mao ba dong? Kung pagkato balikon. Na, ato na to. Sige. Asa mo gol? Balikon naman sana. Yan naman. Amo balikon kay manyak ba daw yung kauban? Mabakol. Nakita mo to yang kauban. Sukatan ako ato ganiya eh. Sige dong, ato dong. Tara. Sula naman si Mudyo na sinay. Di ba naman kaayo? Di naman sabot yun. Na mas maayo na lang. Ato na itong tiwasan. Tuk. Wala bito yung papa. Dugay. Masad itong abot siguro. Jay, dili ko iki. Bawal ra ba na, singla sakit ra ba na. Aw, ako li bahala sana. Masay kasaling na ako eh. Ingon sila nga kanang mudugo. Normal lagi na siya. Kay anak mo dyan pa sa first timer. Pero ako li bahala lagi, promise. Salig lang na ako. Di lagi na sakit. Ano, bantay ah. Kaya bahala.
Ako rin. Bahala mo tamis, ha? Ito sila ang kip-simkit atas tao. Siyagit na balik ang buang ka. Murag gisiragan, murag na agin sila gibuhat. Ba? Ato, ninay ta, atong palidan. Ayaw, Ayun, na yung friends. ay lagi biyo pa. Ay lagi biyo pa. Ay Ayun, doon. kanina ang sakit. Ay awa, dugo. Sakit dili. Sakit pa. Di lagi na sakit lagi. Ganit lang ay pud, pero nga pud ang usa ay pud ka nang siguro. Gaya. As kita kay. Hoy, gusto mo dia! Buang ka part, naon sa kang buang ka nga tupok ra ni diri. Klito no kabli non. Si pagdadaan na sundang nabuang na siguro ka. Sorry pa. Masal ka na di ay. Sunod si Ronald. So, mo ra to mga video nga wala. Salamat sa pagtanaw no. So, pag ready na mo sa pag shout out sa iyong mga Shout out ko ni ano Roba og ni George Agbay. Shout out ko ni Rod Antone Hirarman. Shout out dira. Shout out po ko sa may comment sa akong sa mamong video si Joseph De La Rosa ug Jenisa Bungansiso ug Ria Incabo Javier sa Potoban, Glenn Hirarman ug sa Potoban ni comment dito basta daghan pa to. Salamat kayo. Please lang ko like. Shout out ba like ko. Please lang ko like. So, mo ra to mga pre. Salamat sa pagtanaw mga pre. Daghang kayo salamat mga prane sa inyong pagtanaw.